Yati, habugan na tanoy. Ay, sige mo to. Una-una, ang ribon ba? Ako ba inoy maghuna-una sa ribon nimo nga ikaw man eskwela? Asa nam tadapit anitan? Relax lang yo. Paduman sa mong eskwelahan. Oh, ni dala ba daw sa inyo eskwela nga perti man ikabagnutan? Aw, hagbasa. Nakabuang. Pagbasong ko ni mo dra nga di man ko kaspower. Aw, magreklamo mangug ka. Nabagnot ang dalan. Ta, anay langay ko ni ba? Tara na yo, pandara na motor ba kay malakaw na ta. Lubagi. Naunsa naman yung dalana ni tanoy. Asik reklamo niya yo. Maling kamot ko ba para makauman kong eskwela? Makahuman lagi kag eskwela pero ang dalan perti mo lisuda. Aw, bagi mo jud kalisod yo. Bago mahuman. Sao man ato ni pagpanaog ron? Aw, asa ni motor? Una dito ka, una. Pag una. Nahiner ha. Asula ni matao eh. Tabangi ko diritan. Oy, nang sama kayo. Ay malaman na mo. Tabangi ko ba? Tabangi ko. Luya sa kumuyo anoy. Tabangan ako ni Bing. Kuha. Awa, hugaw na kayo. Sus, uya po ni Muyo oy. Tara na yo. Nahiner. Naman tadapit anitan nga sapa naman itan. Natabok pa niyo. Bawal ba ako mabasatan kay bago kong gihilot. Sige na gud yo para makahuman ko sa akong eskwela ba. Para na biyan sa tuwa. Bantay pag closing di makaribon ha. Aw, with medal pa. Tara yo, ang sana. Tan, una dito ka. Nahinay lang yo ah. Dalog ben dalan. Aha, magumuagi ani oy. Dito ko. Agay! Na, tanawa lagi. Hinahinay lang ba? Steady. Kay dalog kay dalan. Labayo na makagbalas draron. Ayaw kasukuyo. Di jud ko makakuwag medalan eh. Di masuko nga basa na kay ko. Ay, naglangay-langay di. Kay maliit na ko. Pagulat ra ay sig basa ng baba nimo. Oh, basa na kay ko. Ay, nagasig kasukuyo ba? Nauna ah. Ikaw ang patawon sa ribon. Bibi. Lubagi. Tanasa naman taan dito nga layo na makitag na abtantan. Sa muka ni Muyo. Ay, lagi siyang reklamo yo. Tura na itong ano. Agay! Kahabo ka na ako'y pagkatkaton mo na. Mao ka nang gipaubanti ka no, kay di ko gadaw sa motor. Uy, laing dalan rin magiantan. Naman, pero dili man ako nandan. Asula po dahil ni mo mo eskwela eh. Tara na yo, malik yung kuha na yun. Huwag tara, nangatol pa ko. Ikaw, di sala, di ko karipon na, kay langayan kay ka. Tara na, tamuka ng bata ako eh. Yati, habuga na tanoy. Ay, reklamo to. Una-una, ang ribon ba? Ako ba inoy maghuna-una sa ribon ni mo nga ikaw man eskwela? Agay! Pila na to. Pag-una dito sa babotan mi. Sige yo, maguna ko yo. Yo, ali yo. Tabangan ti ka. Dapat lang kayo, naglisod ako diri. Dali yo, inainay lang yo. Ya. Nainay lang ha. Okay, magsaka ko una. Ibanti na dito. Sula, ginang bataan, may eskwela eh. Yo, amo na ang eskwelahan no. Ay, salamat. Naabot na yutatan. Mag-eskwela na yun ka. Tara yo, matud na sagit. Tara. Yatis. Ang sama nitan. Mingaw makaitan. Yo, nakalimot ko. Pamanik klase karon ingon sa akong maestra. Yati kang bataa ka. Giuban-uban ko ni mo alisod. Be, indala na. Sorry yo. Tara, uli na tayo.